Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Mura magmisteryoso kayo ang mga panghitabo ron. Unsa kinasod sa utok adto nga kalit mo lang nagtinarong og istorya. Tanahon talang mo niya, Bads. Kung onsa gi motibo ning sinultihan karon ni Ronnie. Di lang kita mo kumpiyansa na eh. Kay kinira ba mga traidor? Di ba masabdang ang dagang silang utok? Bisag unsa li masud sa ilang hunahuna. Listaw lang yun ta. Kay basig lain na sa ning scam ang ilang mudos karon. Unsa? Mangayo ko no silag pasaylo. Ay kingano? Unsa may ilang nakaon? Timos? Mo lagi. Dati nga Timos makoy. Basinog na ihian sa ulmigas ang utok ka daw. Kay ngano? Mangihi bagod day ng hulbigas, Puldo? Mo lagi. Tingali ba? Kay nawasan naman ang kabuang nila. Pero Puldo, nahibaw baka na sila nga nawa karon si Idana, no? Mo lagi. Muna ila kong pangutana. Kay, kuan, mura na batog. Nagpabumbuang duro si Ronnie. Wa baka ni nagdrama-drama lang tunto. Posible kay wa sila kahibaw, oy. Basin gading simbakog siya nakaingon ining kalit na pagkahanaw ron ni Idana. Mau lagi. May bawan man yan, iba? Dili ta mo kumpiyansa, Puldo. Basi giduaan lang ta ini nila. Kay nagtinguha baya gina sila nga ilang bawion ni ang mansyon. Mau lagi. Ako bitang keng nas badong nga na nga. Di ta mo kumpiyansa. Tanahon ta lang unya. Makaila baya kay kog tao nga nagtakuban lang sa kaugalingon. Mau lagi. Panidalan na to ang ilang mga lihok mak. Kay mayo man kuno ang iyang katuyuan. Kumusta ka na, Leslie? Wa ko kasabot sa kong gibati. Kinahanglang sundo na to ang tambag sa doktor, iha. Dili ko magpa-opera, papa. Sangpito na to si Idana aron iya kong matambalan. Idana? So, karon mutuo na ka nga si Idana makaayo og sakit. Utang buot, Nelson. Ang yuan ninyo si Idana nga iya kong tambalan. Nahibaw bakas na itabo ni Idana karon. Upat na ron kaadlaw, sukad nga nawaha siya. Yun na. Nawada si Dana, Nelson. Oh, nauha si Idana. O wa hibaw ihangtod karon. Kung asa na siya? Mo dito'y buti pasabot ni Badong. Siyang pagpangutanan ako. Upat na ron kaadlaw nga nawa siya. Wa hibaw is kapulisan kung asan siya karon. Kinahanglan nga makita na to si Idana, papa. Siya ra ang akong gilauman karon yung makaayos akong sakit. Gibuhat na mo ang tanan, iha. Nagpahibaw na ko sa tanan nga. Muhatag kong dakong ganti kung kinsa ang nahibaw kung asa karon si Idana. Mutabang ko, Papa. Manikamot ko nga mahibawa na to kung asa na si Dana karon. Magtinabangay tang tanan. Maghiusa ta aron makitaan ginato si Idana. Daghan kang nangita karon ni Idana ni Puldo. Napapit pa Pablo na. Nang nangimak. Taro na pa sa Bitaw. Napagay, kwan man. Napay dagang naw ni Dana nga gibutang sa mga poste o swerte ang tao nga makakita kay dunay 500,000 nga ganti sa makakita ni Dana. Tungod na sa suporta lang ni Sir Nelson o ni Sir Piping, Noy Puldo. Malagi. Grabe gid kabuutan sa ilang mga kaliwat, no? Badong. Gawas lang anang Leslie ay. Gawas lang na niya. Wan, nagduda mo dyan ng Leslie ba? Anak ba yun na siya ni Sir Pepeng?
Ha? Ay, murag... Kana siya ba? Unsa ba? Anak ko na siyang Sir Piping. Murag kadua-duan. Daduha ko na. Tubay to. In English na. Ito ba ito? Pero, abi mo, Noy? Nang? Noy, nang? Doon na ko'y ka lang halang balita ninyo. Noy, nang? Ikaw ba? Kito raw bulubul ba? Taro ba? Usama na ba? Kuan? Nahibaw ba mo nga si Leslie dakong masakiton sa kasing-kasing? Uy, Mirisi! Mirisi! Marisi man, Mac. Ganina lang yung kapuldo ha. Ay natural! Mirisi kay wa siya ayo nga pagkababay. Uy, ayaw ra sa Makoy. Di man na parehas niya. Naglagot ko niya puldo kay daog-daogan kay itong bayhana. Gisapot na ba ko, ilabi na nga, wak pagid may balik ni Resdi Dana. Nalimot ka si Gisulting si Badayos. Kasi lagi ang sato. Kasi lagi ang sala. Dili ang makasasa. Mutuo di ka. Kina, bitaw. Babad? Di ba? Mao na siya. Bitaw nang imak. Usahay makaingon beta nga Mirisi. O abi ninyo nang Noy? Nanasan na. Matod ni. Kito bulubul. Matod ni Sir Nelson. Si Leslie kuno gustong magpatambal ni Dana. Wala mo lagi. Muna ni Ron. Sa to panmiangkon na siya nga si Dana makaayo ang sakit. Kamaayo niyang pagkababae, no? Karon nga nasakit na siya, musangpit na siya idana. Mao na ni ha. Mulagay. Mabitaw nga pagkadungog nga ko na istorya ha. Nakaingon sa ko nga. Kanang sa hilom ba nga? Mayra. Sa hilom lang. Sa hilom. Itam kang Hilom. Mayra. Mangutang kang mayra. Tarong na. Wapong kaimpas. Hello na. May lang og tambalan na siya ni Dana. May nantang kayo og tambalan na siya. Ha? Ay, kung mauli na gani si Idana Puldo, atong babagan nga dili niya tambalan si Leslie. Maulagay. Oh, di ba? Ang ayaw lang sa Mac. O, ingon ka maulagi. Di ba? Pasag Hindi klaro, Puldo. Pasag na rin nato na si Dana kung nun sa iyang desisyon. Ay, kanto na ba si Idana, no? Manggiloyon na ba kayo to? Mabitaw mo lagay. Bisag salbahis to o to si Leslie, labing siguro iya gitong tambalan. Maulagay. Oyon. Maulagay. Jakap kito mo ng bangko ng blagot ko. Ako nara naman ko na si Dana. Naara yun na diha. Nara na siya. Di na to siya pwede nga butan sa iyang gusto imak. Kinahanglan nga mo pa uli na tas ato, Ronnie. Oh, ano mo pa uli matanggan niya? Ano mata din eh? Supakod yun na ang doktor nga. Mas sila man ang nahibaw sa mong kondisyon. Bahala na. Kung mamatay man ko, gusto ko nga adto sa among mansyon. Ay, lisura pa na yung mga nahuna eh. Bisit din kinabuhi, ah. Pulos di malas ang akong naangkon. Mas may pagmamatay na lang ko. Relax lang lagi. Ay, kung nagkapanik, good no, saan ka? Matambalan na kanida na. Uwa na si Idana. Sugiwa na. Ayaw gani pagsulti ko yung na ba? Makitaan ra to si Dana. Gipasibya na niya sa tanan nga muhatag siya dakong premyo sa makatudlo kung hain na siya karon. Ha? Gipasibya na. Dili na nila makitaan si Idana. Yung naragod yun na paragod. Ano bang nakasiguro mangyug ka nga di na makitaan, ha? Hain ang ako sa phone. Biyag ako sa phone, Ronnie. Oh, nara sumumbag. Kuha paliho ka. Ah. Oh, dala. Kisa ba na yung ginawagan? Basta, The number you have dialed is either unattended Bisit. or out of coverage area. asa naman si Ruel? Try your call later. Di man ako makontak. Kisa ba na si Ruel? Ha? Siya may nahibaw kung asa na karon si Idana. Pita, huwag ko makasabot isli. O sa ba na yung gibuhat ni Dana? Ha? Wa ko'y gibuhat ni Idana. Tugani ko tinuod, nahibaw ko nga doon na kay daotang gibuhat niya. Naunsa ka ba? Wala ko daotang gibuhat niya. Well, kisa ba na Ruel? Tugani ko Leslie, sultihi ko tinuod. O yeah, sir. Unsa na may balita ni Idan, ha?
Negative, badong. Negative. Padayon paghihapon ng kapulisan sa pag-search sa posibleng nahimutangan karon ni Idana. Sa ako ra bang pagtuo, sir? Naaragyod siya sa anda. Mao na gilauman sa kadaghanan, badong. Og manghinaot lang ta. Ngawara siya malayo sa lungsod. Og makit-an ra nato siya. Mutabang kong pangita, sir. Kuyog lang kanako, badong. Moadto ta sa amihan. Subayon na to paingon dito sa tumoy. Mamasin ta. Nga natay makuhang mga impormasyon dito napita. Sige. Kunwaan nga to sa amihan at to sa kasadpan. Sige, sir. May problema na. Bisag buntagay pa. Pagitaon to si Dana. Baga ngagnaong, no? Nakahuna-huna siya pagsangpit ni Idana, abi kay dako na siyang masakiton karon. Mau lagi. Gusto na, Mak. Ha? Gusto na. Di na ta mag-iskot anang Leslie. Bahala na og masakit na siya. Ang importante nga, makita na to si Dana. Ay makalagot magud na-unaon, Puldo. Mau lagi. Mau gani nga ayaw na gunaw na, aron din na magdagot. Ikaw ba, di na ka maglagot? Lagi. Usam ko. Saan kuyo ka na kung dili? Asa man ta? Malakaw ta. Magdaw na to si Dana. Kamao di ka mo drive. Kami huli ko nga drive ko. Ay wa man din is badong. Ang man siya dug maglakaw ra ta. O naman sa abards. Abad. Abards. Siya laya to ang padribon. Sula na natugod. Ay, mas maayo pa din, no? Sige. Ing na si Abards nga sila atong driver. Kanugon man kayo ng atong sakyanan nga dili na to magamit. Mau lagi. Sige, riyaw na ko. Pag-ilis landaan na ron, manakaw lenta. Nga naman ka musulti na ko dayon nini. Nga mo din na imong giplano. Ayaw na pagdagag istorya, Ronnie. Adto as si Rowel og si Divina kay sila mo'y akong gitahasan ini. Pita. Wa ko makauyon nini mong giplano da. Unsa man? Nasuko ka na ko? O man. Pero walang ko kauyon. Pagtarong diha ha, Ronnie. Bisag dili pa kumusulti nimo. Nahibaw na ka nga kalipay na ko nga mawa si Idana ini kalibutana. O niya karon. May na nimo kung unsay nahitabo niya karon. Kung unsay nahitabo karon ni Idana, kinsa pa may makaluwa sa imong kahimtang karon. Maugani nga atuan na lagdiretsyo sila si Rowel og Divina. Kay sila mo ay akong gitahasan ini. Patawaga sila nako kay ako may makigsulti nila. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!